Hi guys, hello. Nami karon sa Tayupan Falls. So amo gisuroy, kuyog ta sa pagpanoroy. And then para makita mo kung unsa kadakon ang falls. So usually ang falls guys dire kay sa ato ang mga nakita is gagmay lang pero dire so nakita mo og unsa ka kusog ang og unsa kadako, no? So, banta sa sulod guys. Picture ang pwede, dili pwede maligo kay kalit ba? Dili. Kung magdaghan ng tao, dili ka social distancing. Ano? Bawala sa rota kaliguan. Tanang adlaw dili pwede na maligo Tag 40 ang entrance. Nice kay lang agyanan. Amra kag ning agi og kanang bitong bago mong kinasal. Daghang mga no? wati-wati. Wati na. Hi guys. Nasay daghang mga falls sad. Dito. Ano ang falls? Falls there, na-apply falls dito. Twin falls. Twin Falls. Upo ng mga motorista. Mao ni siya agyanan sa una guys Diha niya karon ila nang gi-improve na siya hanging bridge niya. Nice kaayo. Kami nasad kay gamay na lang sila. So nay falls dira, napoy falls dire. Nice na siya guys. Kung nakanganhi mo sa una nga dili pa siya ingon anig forma. Kay dili pa siya hanging bridge karon. Hanging bridge na siya. Mas nindot og murag mukurog gid ako ang. Murag hadlo. Tuya-tuya mga agi. Kahadlok. Murag kahadlok yun ni gamay. Gamay lang. Nabot. Murag. Tuya kayo. Datong pag-abot guys. Mano ni siya atong makita. No? Hello, what if kung magbaha siya? So muana-ana gina dire. No? Mura sa nakawa, klik ko. Mo ni siya guys ang Tayupan Falls. Dako kay siya, mura siya gigante. While entering, Siya pinakadako nga falls, no? wala pa ko kakita sa uban pero para nako Murag siya ang pinaka-high. taas kay siya. Peaceful kay diri dapita nya pertisang bugnawa. Sa pagkakaron ko no dili ko no pwede mga ligo. Gibawal ang kaligo kay mawala daw ang social distancing. Ang entrance dito is 40 pesos ra. So affordable ra kayo guys. And then dool ra pud siya sa easy fun fishing, no? Easy tilapia fun fishing. Kato nga mo ang gi-vlogan last time. So sa wala ka kita, so kung mga rin mo dapita, so duha na dayon inyohang makita nga mga nindot nga view. Kung mga rin mo dapita. Pero last time nga rin mi guys, lingaw sad mi kayo kay nangaligo ako kung mga kauban niya. Kami sad guys nangaligo sad mi. Nangaligo sad mi atong nga time nga nangarimi.
Bugnaw kayo. Kato nga time, gaulan-ulan lang to mong lubog. Pero karon nice kayo siya liguan. No? Tinaw. Pwede saan mo makakuha direct mga isda. Isda nga. Saan nga isda? Isda nga danggit. Ano siya guys. Load ako kayo. Inot kayo pondog-dugay dere. Mo nila sa nga daghang chicks na saag. Murag baboy ra mo. Baboy damo. Pero chicks man, chicks na yan. Baboy damo. Daghan kayo kung mga karibal diri guys. Dandan sa tro. Daghan kayo mga karibal diri. Daghang mga chicks. Oh no! Taon ay nang Bra. may carnival first. Kay sikan Gigit pagka. Porque na ay gabra nya na ay gapa sexy guys, karibal na ko na niya. Oh my goodness. Isa kay magpanty na. Ano dyan i-prank guys? Lami ko is prank. Lami kay i-prank guys. I-prank na sa di. A few moments later. Hi guys! Hello! Sana na-enjoy mo sa amo ang pag-tour ninyo din sa Mantayupan Falls. Palang mo sa amo ang YouTube channel. Please do like, subscribe, o hit the notification bell para ma-update mo sa mga